Nagkariang lugar sa Northern Mindanao miduyog sa selebrasyon sa Nutrition Month karong bulan sa Hulyo aron batukan ang malnutrisyon. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Pagtungtong pa lamang sa bulan sa Hulyo karong tuiga, gilusad gilayon sa Cagayan de Oro LGU ang mga aktibidad alang sa ika-47 year nga pagtutok sa nasod sa saktong nutrisyon sa kabataan. Tema niini karon ang malnutrisyon, patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. Tungod aduna pay pandemya, ang National Nutrition Council Region 10 gilusad ang ilang virtual celebration sa Nutrition Month. Daghan aktibidad sulod sa usa ka bulan nga selebrasyon ang gitanyag sa buhatan. Cagayan de Oro, together with Northern Mindanao, we are, of course, happy to join this very, very important program of the Department of Health and the Nutrition Council of the Philippines. Let us all work together to eliminate all forms of malnutrition and raise a laking 1,000 generation of Filipinos achieving their full potential. Ang El Salvador City, dugay na kining gipangandaman ug aduna na usab na kalinya nga aktibidad nga matutukan ang nutrisyon taliwala sa pandemya nga gisagubang. Ang Provincial Nutrition Committee sa Misamis Oriental gilatag na usab niini ang ilang mga programa aron mahatagan og pagtagad ang problema sa malnutrisyon. Nakigduyog usab ang lugait Misamis Oriental. Ang Katarman Camiguin LGU, mitambong sila sa virtual launching sa Nutrition Month sa Region 10. Samtang sa Don Carlos Bukidnon, giagi usab nila sa pagbutang og mga tarpaulin sa mga pampublikong lugar. Ang local government unit sa Baroy Lanao del Norte, nagbutang sab sila og tarpaulin gawas sa ilang rural health unit. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.